Ning buwan sa kasing-kasing, adunay 16 ka mga parisan sa mga pulis ang mibungko sa ilang gugma, pinaagi sa usa ka mass wedding kaganihang buntag sa Police Regional Office 7. Ato kining sayran. Nagpasulabi ang hiyas sa gugma sulod sa kapilya sa Police Regional Office 7. Kini ato sa pagbugo sa gugma alang sa mga opisyal ug miyembro sa kapulisan. 16 ka parisan ang nagbinayloay sa ilang I do at tubangan sa altar. Gisaksihan kini mismo sa opisyal sa Camp Crame ug sa Pangulo sa PRO 7. Diya usab ang ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Kasagaran sa mga nag-I do, nakasal na sa sibil, apan mas gipalig-on pa nila ang ilang panag-uban pinaagi sa pagdawat sa sakramento sa kasal. Si Senior Superintendent Julian Intoma, Direktor sa Mandawi City Police Office ug ang iyang kapikas. 22 na katuig nga kasal sa sibil. Plano unta nilang magpakasal sa simbahan apan naunahan sila sa mass wedding nga gipasugdahan sa PRO 7. Busa gihangop nila ang kahigayonan. Tumang kalipay usab ang gibati ni Mrs. Intoma nga mas napalig-on ang ilang kaminyoon. Ato lang nga ato ang obligasyon isip Katoliko din about to retire na ko serbisyo. Ako lang gipakita nga atong sundo ng atong tradisyon sa pagkatoliko, pag-receive nato sa atong sakramento sa kaminyoon. Masaya. Ganun pa rin. Ayun naman, ma'am. Mara, okay lang. Thank you. Ingon usab niini ang gibati sa magtiayong Teves, nga 14 anyos na ang kasado sa sibil. Si Mr. sakop sa Philippine Navy, samtang si Mrs. usa ka NUP sa PNP. Medyo busy kasi yung namin, yung trabaho. Medyo feeling karon nga kuha na yun mo kasal sa simbahan. Parang mixed emotion, parang masaya na parang at least na kasal na talaga sa may blessing talaga. I won't promise anything, but I will commit myself to be more patient and loving wife to him. Una nang ipadayag ni Chief Superintendent de Bolsinas nga ang sakramento sa kasal pinasubay sa lagda ug gimbutan sa simbahan. Timailhan kini sa ilang pagpakig-alayon sa Archdiocese sa Cebu. This is one way of sa mga tao na if you have to practice your faith, you practice to the fullest, diba? Tapos motisto na sa pare na it's good to be blessed, diba? So at least I think I have done my job for my people. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.